Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Atong i-review kadali ang atoang gitun-an ni adtong miaging semana. Atong gisugdan ang pagtuon on the basic disciplines of the Christian life ug ania na kita sa pagtuon mahitungod sa pagampo. How to pray, unsaon sa pagampo. Ug atong nakatuna ni adtong miaging semana nga mahinungdanon kaayo sa matag relasyon niining kalibutana ang communication. Hearing and speaking are essential to any healthy relationship. Kung dunay managtiayon nga walay tingganay, dili gayud himsog ang ilang relasyon sa usag-usa. So, kung ang atong relasyon sa Ginoo dili marked by hearing and speaking, walay pagpaminaw ug pag-istoryahanay, dili himsog ang atong relasyon sa Ginoo. Kinahanglan madunggan nato ang tingog sa Ginoo pinagi sa iyang pulong ug kita usab makig-istorya sa Ginoo diha sa mga pagampo. So atong gitun-an ni adtong miaging semana ang antecedents, ang kinahanglan nga mauna adisir kita moampo. Of course, kung mamalandong kita sa pulong sa Ginoo, we have to pray that God will open our eyes in order to understand the word of God. But when it comes to prayer, intercessory prayer, or prayer nga nakigsandurot gyud kita sa Ginoo, nakig-fellowship kita sa Ginoo, kinahanglan nga mauna ang pagdasig sa atong kasing-kasing pinaagi sa iyang pulong. Ug ang pulong sa Ginoo mao lamang ang makapainit sa atong kasing-kasing, makapadasig sa atong kasing-kasing. Meditation is the best beginning of prayer, and prayer is the best conclusion of meditation. So we pray that God will open our eyes so that we can understand His Word. But once we understand the Word of God, we will be moved to pray. Maaghat kita nga magampo gayod, sumala sa saad sa Ginoo ato kining barugan. Ug daghan kayong mga higayon nga ang atong pagampo mala, mechanical, gumikan kay mediritso ra kita og dive diha sa mga pagampo nga ang atong kasing-kasing wala mapainit, wala madasig sa pulong sa Ginoo. So mo kato atong lesson ni adtong miaging semana. The benefits of reading and meditation. Ang reading and meditation of the Word of God will condition our mind, will furnish our mind. Adunay unod ang atong pagampo kun atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Dili ing pagampo nga balik-balik lamang. Masuplayan og unod ang atong kasing-kasing ug hunahuna nga atong iampo sa Ginoo kung atong gipamalandungan ang iyang pulong. And then nakatunan usab nato ni adtong miaging semana, another benefit of reading and meditation is that maandam ang atong kasing-kasing diha sa mga pagampo. Ang atong pagampo aduna gayoy pagbati kung ang atong kasing-kasing nadasig sa pulong sa Ginoo. And then isa pa ka benefit sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo is that malig-on ang atong pagtuo, and therefore aduna kitay confidence nga moampo, gumikan kay nalig-on ang atong pagtuo. And niadtong miaging semana usab atong gi-introduce ang mga ingredients of prayer. Adoration, pagdayig. Dili day moderitso kita og pangayo sa Ginoo sa atong gikinahanglan. Atong ilhon kung kinsa ang atong giduulan diha sa mga pagampo. Adoration. Gani sa Lord's Prayer nga gitudlo sa Ginoo kanato, nagsugod jud kini sa adoration. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So adunay pagdayig. Ayaw diritso og pangayo. Ilha una kung kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Dayga siya sa iyang pagkasiya. Ikaduha, confession.
pagsugid sa atong sala. Ang pasabot ni ining confession, miuyon kita sa Ginoo sa iyang evaluation sa atong nabuhat. Ug ang evaluation sa nabuhat nato, ang evaluation sa Ginoo is that nagdumot siya sa tanang sala. Ang iyang mga mata balaan kaayo nga dili siya makatutok sa sala nga walay kasuko sa iyang kasing-kasing nga gibati. Mo nga atong i-confess ang atong sala sa Ginoo, dili nato tabun-tabunan ug ato kining ipalapad unya. Thanksgiving, magpasalamat usab kita sa tanang mga pagtubag sa Ginoo sa atong mga pag-ampo sa nangagi. Gitubag sa Ginoo ang atong pag-ampo adtong miaging panahon, ayaw kalimti ang pagpasalamat. That's a sign of gratitude. In fact, usa sa basihan sa paghukom sa Ginoo sa mga makasasala sa adlaw sa paghukom is that wala sila nagpasalamat sa Ginoo. Dili nila batasan ang pagpasalamat sa Ginoo. And there are millions of people who are like that. Nakasinati sila sa kaayo sa Ginoo sa matag adlaw, but they remove God out of the equation of their lives. And then, ang katapusan nga ingredient sa pag-ampo, mao kining supplication. Pagpangayo, supplication. Asking God for supplies. Ug aron dili nato kini malimtan, ACTS, acts, adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Mao kini ang mga ingredient sa pag-ampo nga kinahanglan natong mabatunan ug ibungat sa Ginoo sa matag adlaw. Kay basig naratag pangayo unya, wa gani ta midayig sa Ginoo, wa ta mipasalamat sa Ginoo, wa ta misugid sa atong sala, naratag pangayo, dili maayo. Now, sa nahabilin nga takna sa atong pagtuon, atong tun-an ang mga benefits of prayer. Kung ang usa ka Kristohano nakasabot gayud nga dako gayud kaayo ang benepisyo nga iyang madawat gikan sa Ginoo kung siya muampo gayud siya. But why do Christians seldom pray? Talagsaon ra kaayo muampo ang kasagara nga mga Kristohanon. Gumikan kay wa nila masabti ang benefits of prayer. Now, ang pinakaunang benefits sa prayer or panalangin nga atong madawat kung kita magampo is strength, kabaskog, kusog, mga kaigsuunan. Ang pag-ampo mao ang nag-unang pamaagi nga ibubo sa Ginoo ang grasya niya sa atong mga kalag. Ang pag-ampo mao kana ang channel, mao kana ang tulay nga agian sa grasya sa Ginoo nga iyang ibubo kanato. Ang pag-ampo mura kana og sandayong. Ang sandayong, ang pipe, mga kaigsuunan, mo'y nag-connect sa balde ug sa tinubdan sa tubig. So dili makonect ang tinubdan sa tubig, ang source sa tubig ngadto sa balde kung walay sandayong, kung walay pipe, kung walay mga pag-ampo, mga kaigsuunan, walay makonect. Dili makonect ang tinubdan sa grasya sa Ginoo nga mudagayday sa atong kinabuhi. Hebrews chapter 4 verse 16. Ang giingon dinhi, mga kaigsuunan, mao nga muduol kita nga adunay kaisog sa trono sa grasya aron madawat nato ang kaluoy ug makaplagan ang grasya nga makatabang sa takna sa panginahanglanon. So unsa ang benefit sa prayer? Unsa ang benepisyo sa pagduol sa Ginoo? Nga adunay kaisog, meaning to say adunay boldness, pinaagi sa pag-ampo, madawat nato ang kaluoy ug makaplagan ang grasya nga makatabang sa takna sa panginahanglanon. So giordain gayud sa Ginoo ang prayer. Yes, God is the God of grace, God is the God of mercy, pero giordain sa Ginoo nga iyang ibubo ang grasya ug kaluoy kanato kun kita moampo. Ang pag-ampo mao ang gitakda sa Ginoo nga tulay or sandayong or pipe aron madawat nato ang grasya sa Ginoo gikan sa iyang tubod, mga kaigsuonan. So, wonderful phrases sa Hebrews 4:16, to obtain mercy and to find grace to help in times of need. Matod pa ni Albert Martin, God has ordained that prayer be the means in which we exchange our weakness for His strength. Gitakda kuno sa Ginoo nga ang pag-ampo mao ang pamaagi aron ang atong kahuyangon mapulihan og kusog gikan sa Dios. Mao kana ang giingon sa Psalm chapter 138 verse 3. Sa adlaw nga ako mitawag,
gidungog mo ako, gidugangan mo ang kusog sa akong kalag. So you see, ang benepisyo sa prayer is that madugangan ang kusog sa atong kalag. Ang atong kahuyangon mapulihan og kusog gikan sa Ginoo. Mao nga ang pag-ampo sa tinuod lang mga kaigsuonan, mao kana ang pag-ila nato at tubangan sa Ginoo, pag-angko nato nga kita huyang gayod, nga kita weak. Mao kana ang pagsugid nga nanginahanglan kita sa kusog nga gikan sa Ginoo. Matud pa ni Arthur Pink, ang giingon ni Arthur Pink, prayer is not so much an act as it is an attitude of dependency upon God. Prayer is a confession of creature weakness, of helplessness. Ang pag-ampo di ay kuno, attitude ka na nga nagdepende lamang kita sa Ginoo, nagsalig lamang kita sa Ginoo. Ang pag-ampo mao ka na ang atong pagkumpisal nga huyang gayud kita, nga nanginahanglan kita sa tabang sa atong buhi nga Dios. Ikaduha nga benepisyo sa pag-ampo or panalangin nga atong madawat pinaagi sa mga pag-ampo mao kining intimacy, kining close kita sa Ginoo. Mahimo kitang suod sa Ginoo. Mahimong suod kanato ang persona sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Wala nay lain pang activity nga makapasuod gayud kaayo kanato sa Dios kundili ang pag-ampo. Gumikan kay sa pag-ampo na malandong kita sa pulong sa Ginoo ug nakigistorya kita sa pulong sa Ginoo. Ang pag-ampo mawang magdala kanato sa pinakabalaan nga dapit sa trono sa Ginoo. Pinaagi sa pag-ampo, we are enabled to draw close to God and to grow in our fellowship and intimacy with Him. Matud pa ni Thomas Brooks, secret prayer is Jacob's ladder, where you have God in His fullness and holiness, descending down into the soul, and it is that ladder whereby the soul ascends to the highest pitch of communion with God. So ang atong pagduol sa Ginoo diha sa pag-ampo sama kuno sa usa ka hagdan nga makaduol gayud kita nga mahimo kitang suod sa atong Dios. Mao nga ang atong maluluwas sa iyang pagtudlo kanato sa pag-ampo, miingon siya, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in secret. Ambot pasabot niini, ikaw ug ang Dios Amahan lamang ang anaa sa sulod sa lawak. Nag-spend mo og time together sa atong Dios. Nag-spend kita og time together sa atong Dios. There is no activity that brings us closer to God than prayer. It brings us into the very holy of holies. Ang punto niini mga kaigsuonan, samtang importante usab ang public prayer, di ba? Sa atong panagtigom dunay public prayer, dunay mo lead og prayer, importante gayud kana, pero ang pinaka-best nga matang sa pag-ampo mao ang private prayer, nga ikaw lamang ug ang Dios ang anaa sa usa ka lawak, adunay intimacy, adunay pagkasuod, tali kanimo ug sa Dios, tali kanato ug sa atong Dios. Matud pa ni Samuel Lee, prayer is the soul's conference with God. Nakigkonferensya kuno kita sa Ginoo. Prayer is the soul's conference with God, and private prayer takes us into His private chamber. When you have shut your closet, when God and your soul are alone, with this key, we open the chambers of paradise and enter the closet of divine love. Nindot kayo nga balak nun nga mga linya gikan ni Samuel Lee. Now, matud pa ni Jim George, a close relationship with God does not come from a life filled with casual prayers. Aha, tinuod gayud kini. Kung ang atong pag-ampo casual, mechanical, talagsaon ra kayo casual, dili gayud ta makalaom nga makabaton kita og intimacy with God or pagkasuod sa Ginoo. A close relationship with God does not come from a life filled with casual prayers offered up before meals. Kining casual prayer adisir mo kaon og pamahaw paniudto panihapon. An intimate walk with God is not nurtured by rare utterances of prayer stated only in times of great need. Ang ato kunong suod nga paglakaw kauban sa Ginoo dili kuno ma-develop kung ang atong mga pag-ampo ay hara kun do na tay panginahanglanon
Kung dili nato batasanon ang kanunayng pagpakig fellowship sa atong buhi nga Dios. Sumpay pa ni Jim George, no, fellowship with God is built on constant prayerfulness. The amount of time you spend praying reveals the measure of your closeness to God the Father. Tinuod ba ya? Ang oras nga imong gigahin alang sa pagampo, mao kanay mag-reveal kung close ka ba sa Ginoo. Kaya kung dili ka close sa Ginoo, di man jud ka mo duol niya kanunay diha sa mga pagampo. So kung naka-develop na ikaw og intimacy with God, aw muduol usab ikaw kanunay sa Ginoo diha sa mga pagampo. The practice of continual prayer gives you the assurance that God is standing beside you, is with you through all of your days and through all of your difficulties. The more you pray, the better you will know God. Tinuod gayud kini. The more nga muampo kita, the better we will know God. Kaya nga no, gumikan kay diha sa mga pagampo, ato kining apilan og pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Di ba ang meditation, reading and meditation, mag-uban gayud kana sa atong mga pagampo, and we will get to know God better. Ikatulo nga benefit sa pagampo, benepisyo sa pagampo, mao kining influence mga kaigsuonan. Ang tendency sa daghang mga Kristohanon nga nakasabot gayud nga ang Ginoo soberano or labing labaw sa tanan, siya ang nagtakda sa tanang panghitabo dinhi sa kalibutan, walay aksidente. Kung nasabtan ka na sa mga Christians, ang tendency dili na lang sila moampo kay gitakda naman dai sa Ginoo ang tanang mga butang nga mahitabo. So nganong moampo pa man ko? Di ba moingon sila, kung ang Ginoo mo'y ga-arrange sa tanang mga butang, nganong sapayan pa man kung moampo? They have difficulty in understanding the potential influence of prayer. So unsa pa may gamit sa pagampo, kung ang Ginoo di ay ang nagtakda sa tanang mahitabo ni ining kalibutan, kung wala di ay aksidente, makapausab ba sa mga butang ang pagampo? The answer is a big yes. Yes, prayer changes things. Ang Ginoo muusab gayud sa mga butang kung ang mga katawhan niya moampo, kay iyang giordain ang mga pagampo ingon nga pamaagi aron usbon niya ang dagan sa atong kinabuhi. Ang bana nga gahi kaayo og ulo nga dili gayud muduol sa Ginoo, atong iampo ang bana. Moabot gayud ang panahon nga bag-uhon sa Ginoo ang bana, ang anak nga badlungon, ang silingan nga magbiay-biay sa pulong sa Ginoo. Just keep on praying for those people, and we will really witness in God's perfect time kung giunsa niya pag-usab ang dagan sa sitwasyon sa atong kinabuhi. Adunay clarification lang ta nga pagahimuon ha. Prayer does not change the purpose of God concerning His decree. Dili na magyud mausab ang katuyuan sa Ginoo sa iyang pagtakda pinaagi sa atong prayer. This is eternal and immutable. Dili na gyud kana mausab. But the scriptures are not ashamed at speaking the potential of prayer. Wala usab gikaulaw sa balaang kasulatan nga ang prayer pagatubagon gayud sa Ginoo. Mutubag gayud ang Ginoo sa pagampo. James chapter 5 verse 16. Ang giingon dinhi, mao nga isugid ninyo ang inyong mga sala sa usag-usa ug iampo ninyo ang usag-usa aron mamaayo kamo. Ang pagampo sa tawong matarong adunay gahom ug mamunga gayud. Mao kana ang saad sa pulong sa Ginoo. Ug nasayod kita nga nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, pinaagi sa dugo ni Kristo nga naghinlo sa atong sala, ug ang iyang pagkamatarong nga gisulob ngari kanato nga mga magtutuo ni Kristo. Ang atong pagampo adunay gahom ug mamunga gayud. Mao kana ang giingon sa Biblia. Now, sa nahabiling oras pa gayud sa atong pagtuon, atong tun-an karon ang mga babag sa pagampo. Nganong mababagan man ang atong pagampo? Una, generic hindrances. Mao kini ang mga general nga mga babag nga common sa matag usa kanato. Kining hectic schedule, demanding schedule, busy kayo ang atong schedule, mo kini mga generic hindrances. Ug doon na gayoy time nga grabe kayo ka busy ang atong schedule nga mapugnan ang atong pagampo. Well, doon na gayoy mga time nga ingon ana, pero dili kana nato himuong excuse nga dili na lang gyud ta moampo. Without a single exception, aduna kitay oras gayon nga moampo bisan pa sa kabisi sa atong schedule. First, an overly busy schedule or routine. Basin og gikinahanglan nga imong minusan, imong
kuhaan ang imong schedule basin og imong gi spread ang imong kaugalingon og hilabihan gayud nga na-sacrifice ang imong quiet time and devotion. Dili pod kana maayo. Kinahanglan i-sort out nato ang atong schedule ug atong pilion ang mas importante, pinaka-importante ug ang mga lesser important things pwede natong ipadaplin usa. Ang problema mga kaigsuunan, kulang kita sa discipline, kulang kita sa conviction aron i-determine nato ang gigahin gayud nga oras nga musulod kita sa atong mga kwarto diha sa mga pagampo. Kulang kita sa determinasyon atong gitugutan nga ang atong busy schedule mao na gayud ang mukaon sa atong oras. Matod pa ni Donald Whitney, why then do so many believers confess that they do not pray as they should? Sometimes the problem is primarily a lack of discipline. Prayer is never planned. Wala gayud giplanuhan ang prayer. Time is never allotted just for praying. Wala gayud gigahinan og oras. While lip service is given to the priority of praying, in reality, it always seems to get crowded out by things more urgent. Alang kanato na sacrifice kanunay ang prayer. Ikaduha nga generic hindrance mao kining mga external distractions, mga cellphone nga mitugtog or dunay puya nga bata nga mikalit lamang og hilak or mga iro nga saba kayo sa gawas nga nagpaghot or mga silingan nga gasinagitay. Mo kini mga external distraction mga kaigsunan. Well, pwede man natong pangitaag pamaagi nga dili makababag kining mga external distractions sa atong pagampo. So, generic hindrances. Ikaduha nga matang sa babag sa pagampo, mao kining satanic hindrance. Sa tinuod lang mga kaigsunan, mubabag gayud si Satanas ug ang iyang mga demonyo. Nasayod man gud si Satanas ug ang mga demonyo nga potensyal gayud kaayo ang prayer. Mamunga gayud, galamiton gayud kaayo ang pagampo. Nasayod si Satanas mao nga buhaton gayud niya ang kutob sa iyang mahimo nga mapugnan ang atong pagampo. Mao nga ayaw gayud pagpapugong higaala, ayaw gayud pagpapugong igsuon diha sa mga pagampo. Ang giingon sa Ephesians 6:12, tungod kay wala kita nakigsangka batok sa unod ug dugo, kundili batok sa mga pangulo, batok sa mga awtoridad, batok sa mga gahom sa kawanangan ibabaw niining kamulong nga kangitngit, batok sa tanang espiritual nga kusog sa dautan nga mga dapit sa kalangitan. So, dunay mga satanic and demonic forces nga nagpalibot kanato. Mao nga dili gayud nato itugot nga mababagan kita. Unsa man kining mga satanic and demonic forces, una, mga atheistic thoughts. Tamna ni Satanas og pagduda ang atong kasing-kasing una-una. I-question nato kung duna ba gayud Dios? Naminaw ba gayud ang Ginoo kung moampo ta? Mao kini ihunghong ni Satanas kanato, mao nga mababagan ang atong pagampo. Ikaduha, iakusar ni Satanas ang atong hunahuna, narakag ampo niya makasasala kang dako. Ay na pagampo oy, wa nay pulos. Mao kanay ihunghong ni Satanas sa atong hunahuna ug kasing-kasing tigpakaaron ingnon ka lang. Ayaw pamati ni ana higala, ayaw pamati ni ana igsuon. Paminawa ang giingon sa Biblia nga kung muduol kita sa Ginoo, dili niya kita isalikway. Ikatulo nga mga satanic hindrances nga ihunghong niya sa atong hunahuna ug kasing-kasing is kining mga dautan nga hunahuna, mga laway nga hunahuna, mga sinful thoughts, makasasala nga hunahuna nga sa atong pagpamalandong sa Ginoo dunay kalit lamang nga musantop sa atong hunahuna nga dautan gayud kaayo, dili kita magpapilde. Colossians chapter 4 verse 2 nagaingon, padayon kamo sa pagampo ug pagbantay kamo nga adunay pagpasalamat. Magbantay kita. Ikatulong nga hindrance sa pagampo mao kining personal hindrances. Ang atong unod na gayud mismo maoy walay gana nga moampo. Ang atong unod walay gana nga muduol sa Ginoo. Ang giingon sa Galacia 5:17, kay ang mga tinguha sa unod batok man sa espiritu, ug ang mga tinguha sa espiritu batok usab sa unod. Tungod kay managkontra man kining duha, aron dili ninyo mabuhat ang mga butang nga buot ninyong buhaton. Nakita nato ang ikaduha nga personal hindrance
kining sala nga wa nato nahinulsuli, babag usab kana sa pagampo. Mo kanay giingon sa 1 Peter chapter 3 verse 7. Ang giingon dinhi, kamu usab mga bana, magkinabuhi kamo uban sa inyong mga asawa diha sa pagkamasinabtunon, nga nagpasidungog sa babayi ingon nga mas huyang nga sudlanan, tungod kay manununod sila kauban ninyo sa grasya sa kinabuhi, aron dili mababagan ang inyong mga pagampo. Ang sala di ay nga wala hinulsuli, makababag kana sa pagampo. So, kung dunay mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, kung naguol gayud kita, kung adunay kabugaton nga atong nasinatian, asa man ta modangop? Si Jesus sa Luke chapter 22 verse 44, ang description ni Lucas mahitungod ni Jesus, and being in agony, he prayed more earnestly. So si Jesus dito sa Garden of Gethsemane, he was really agonizing, but he prayed more earnestly. Example kana kanato, dunay dako kay tang problema o kabugaton, samot nga moampo gayud kita. And being in agony, he prayed more earnestly, and his sweat became like great drops of blood falling down to the ground. So, ang katapusang bahin sa atong pagampo, kining mga butang nga makatabang kanato nga mopadayon sa pagampo. Una, kinahanglan nga magpasensya kita, magpailob kita. One of the greatest problems nga atong atubangon diha sa mga pagampo is duna kitay tendency nga dili kapailob, dili kapaabot. Dunay mi confess sa akong magulang nga babae, miingon nga, "Day, ako nabiya siyang giampo pero dugay na kong inampo, apa man gihapon tumbaga sa Ginoo, miundang na lang ko sa pagampo." Sipyat, walay pagpailob. Nabiya gyud time nga dugay-dugay ang atong pagampo, taod-taod ang atong pagampo, mao kanay kabubuton sa Ginoo, dili kita mo surrender mga kaigsunan. Kung atong basahon ang mga pagampo sa Salmo, Book of Psalms, makita nato ang mga expression nga, "On you I wait all day." Adunay paghulat. Psalm chapter 40 verse 1, "Nagpaabot ko nga adunay pagpailob sa Ginoo, ug mipaduol siya kanako ug naminaw sa akong paghilak." O Isaiah chapter 40 verse 1, it's talking about waiting upon the Lord. Apan sila nga naghulat sa Ginoo, maglig-on pag-usab sa ilang kusog. Mulupad sila uban sa mga pako nga sama sa mga agila. Mudagan sila og dili kapuyon, mulakaw sila og dili makuyapan. So, kinahanglan kitang magpailob mga kaigsuonan. Ikaduha, be dependent. Kinahanglan nga mo salig lamang kita sa Ginoo, muyangungo lamang kita sa Ginoo. This refers to our need to depend upon the Holy Spirit. Ang balaang espiritu mao ang magtudlo kanato kung unsaon pagampo. Ang balaang espiritu mo'y magtudlo kanato nga mopailob. Dili kini mystical ha. As we call upon the Holy Spirit asking him to make us patient in prayer, that's not mystical. That's just the reality nga gitudlo sa Biblia. And be determined. Kung wala kay gana sa imong pamati nga moampo, hala ampo. Ayaw pagpapildi. Do not give up. We need not let our past sins keep us from the throne of grace. Kung naulaw ka sa Ginoo nga muduol, gumikan kay nakasala ka, duol gihapon. Duol gihapon. Ayaw itugot nga imong sala mao'y babag or may makababag nga muduol ka sa Ginoo. Be determined. Frequent that great and awesome place with greater regularity. Dapat regular gyud ang atong pagduol sa trono sa grasya sa atong buhi nga Dios. Matud pa ni Thomas Boston, "We need the Spirit in order to pray aright. Let us then cry continually for the Holy Spirit and His influences, for we know not what to pray as we ought. Let us look for His quickening influences to quicken our dead hearts and warm our frozen affections, that we may send up our hearts to God and wing our desires to heaven." So magsalig lamang kita sa balaang espiritu aron pukawon niya ang atong kasing-kasing nga natulog ug iyang painiton ang atong kasing-kasing nga bugnaw aron kita makaampo og tarong. We do not know how to pray as we ought. That's why we depend on the Holy Spirit alone. Alang sa mga kahigalaan nato nga wala pagyud kang Kristo. Mao kini hinungdan nganong dili ka mumuduol sa mga pagampo because you don't have a personal relationship with God. Kung wala mo'y personal relationship with God, asa man mo nalambigit
kang Satanas. That is why naglikay-likay mo sa Ginoo. Now, kung nasabtan nimo ang imong problema higala, tawag sa Ginoo. Andam siya nga bag-uhon ang imong kasing-kasing. Andam siya nga bag-uhon ang dagan sa imong hunahuna. Hatagan kag bag-ong kinabuhi. Pasayloon ka sa imong tanang sala. Hugasan ikaw sa Ginoo. Pagpaubos sa iyang atubangan, saligi si Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas ug ikaw maluwas. Hinluan kaniya sa tanan nimong mga sala ug aduna na ikay confidence nga moduol sa Ginoo diha sa mga pagampo. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.